Hoy, kabalo mo? Ang anak ni Maria, nabuntis! Hala, paubati. Sure, ay nabuntis di ay? Oo, kay bigaon man! Uy, ate Alma, chismusa di ko ikaw ba? Di manggod ka nag-share naman ko! Pwerte gining baba natin Alma, uy. Chismusa gid uy. Day, kabalo ba mo, Day, nga naipaot ng kwartaron, Day? Ay, oh, tama, day tino. Unya, te, mangutang pud ka. Ay, pagpalit ng maintenance! Ti, mangutang pud mi ti. Ay, na lang pangutang, uy, kaya di ka mo makabayad, uy! Selfies ka man, oy. Ikaw, makabayad ka! Oo, eh. Te, pautang nga pud mi anak, bi. Hilom na, Juan! Grabe, ginibaba na ti Alma, oy. Hala, mau na ni! Ah, Sir, may buntag, sir! May buntag, sir. Kisa to mangutang, ma'am? Sir, ako, sir! Amo, ma'am? Mangutang pud, sir. Ah, so kamong 5. Sir, ako, ilakaw na! Ah, sige. Ma'am, linya lang ta, ma'am. Paiwit lang, senyor. iwit ka te. Ay, di na pwede! Te, kami man di mo una, te. Dili! Palos pa iya akong anak! Nagpalaban di ay. Sama niya, ha? Ay, di lang siguro ta mag-away, ma'am. Sir, ako nasa kay tigulan ako, sir! Uy, te, kahangag yun mo kwarta, te, uy. Tinga na, maganda siya. Te, relax lang te, kay kita tanan mabahinan. Mukhang pera. Ba't ka tumuron? Init kig kag dugo ti ay. Unya akong maestro ko! Unsay labot na mo? Aba, magpalitog tambal? Ay, isa. Tama na, ma'am. Sir, sugdi na, sir. O, sige, linya mo. Uy, ang akong barikos! Ma'am, sigurado makakaw nga mabayaran ni mo na eh. Oo naman, sir. Sir, ayan na po tanga! Ngano, day, dam? Huwag may trabaho, sir! Ay, wa day ka trabaho, dam? Magbuot ka man, uy. Ay, ma'am, di man day gyapon ka kabayad. Sunod na lang, ma'am. Ay, uy. Ya, ikaw, dam, kaya ni mo ni bayaran? Kaya kayo sir, uy. Ay, suwala, sir! Ano man, ma'am? Ipanlaki na niya! Ay ti, mag-apil-apil lagi ka ay. Alangan! Ah, dito lang sa ka, ma'am. Sunod na lang. Ay uy. Ay, ma'am, makabayad man ka kani. Makabayad, sir, uy. Na, ay, suwala, sir! Ngano naman po, te? Sige na nagtongit! Uy, ti, ay, pag anak, ti. Ay, ayun na lang, ma'am. Basig di pa ni mo mabayaran. Ay, uy. Nya, ikaw, ma'am, kaya ni mo ni mabayaran? Kaya, sir. Sir! Ay, suwala! Ngano man, te? Kusog na mo doon sa scatter! Uy, ti, hilam na gud, ti. Ay, ma'am, ayun lang, ma'am. Idula naman day gyapon ni mag-scatter. Ay, Ay! Kini, ako na lang mabilin! Thank you, thank you! te, kaya ni mo ni bayaran? Ay, suwala, sir! Hira mo niya! Anong di mo kumutuo, ma'am? Alangan sir, sige na nagbingo. Sige, raog tungin. Daghan ka nag-utang. Palahubog kay na. Ay, ayaw na lang, nay. Malanganin pa niya akong negosyo. Hala, naunsa man na. Alang atake. Patay! Unsaon man eh! Hala, tara sa ospital. Ay, nadyong! Ano man, te? Ay, na lang ang kwarta! Dati, oh. Sa prank! Sayang, kwarta lang ta! Kabalo mo? Ang anak ni Marisol? Bisag kinsa rin ang lalaki mo atod! Tinuod na, ti. Ay, usap pa! Hala, tanawa ninyo! Hala, una, dyan yung lalaki. Tanawa! Igat yung kayong bata ah! Naano po din mga chismusa, oh. Malandi pala yan. Mauna, sayo kayong mga buntis! Wala mo sa akong mga anak! Nara sa balay piminti! Mga buutan din yung mga anak nino. Mga bright pag yun. Woo! Nagasimba pa yun! Usa na may oras ron, wa pagyapon na human og chismis. Tanawa! Lahi na pa nagsundo! Grabe dyan din yung bayhana, tino. Ambot, asa sa naliwat ng bayana? Grabe, malandi pala yan. Ay, unsa pa! Bantayin yun na iyong mga anak! Agay! Lahi na pod, anak hatod! Grabe ni mga marites oh. Naghapon na lang, wa gyapon na human og chismis. Grabe, no. Bisin kinsa na lalaki ba? Buti na lang, hindi ganyan ang anak ko. Grabe no, si Marisol, wajud ka bantas siyang anak. Ah, pasagdana na to namad. Ah, di na masilbi sa kuwa. Oh, ngano mugot makay na imong naw? Ya, maglagot jud ko ang mga silingan diha oy. Ngano naman po di ay? Mga chismusa kayo. Aw, pasagdiira na. Mao gani yan no. Tama day, Sam. Sabay ko kay mamaling kita. Tara ya. Oy, may buntag sa inyo, ate. May buntag na payat. Kanina pa mo alas 7 diya ba? Karon alas 4 na. Napagyapon mo diya ah. Mang chismis na po na iya. Huyat! Bantayan na yung mga do. Barang ikat pa. Hoy te, pag sure diha. Te, kanay batasan ba? Mao jud ay makadalag tigaw ani atong purok. Sa iyo, yun na mabuntis imong mangod. Imong anak te oh. Let's go ma. Sundo mo, ani. Bright, di ka simba. Honor pa. Sure diya te oy. Ma, di sa komiskwila ma. Nga naman, nak. Ano, hindi makamaskwila lang. Mapasar manggod ko. Ah, maayaw. Ah, pasari mong anak tibay. Ana man jud nang de study. Tanawa ko, anak. Bright kayo.
Mapasar ko ma sa PT. Mao na, kusog kay may mantay sa uban, pero sa sariling anak, di ka bantay. Sorry ma. Tabangin ko, Mads! Hapit ako mga anak, Mads! Bahala ka diya, oy. Paningkamot ang imo. Gawas ng ulo. Ipa. Na, mauta man din yung bata. Gi! Gargarahin yun na! Ano di ay? Patay ti. Unta man eh. Hala, patay, charap. Dagan ti! Panita rin buntis na, oy. Bibiyaan pa dito sa tong bana. Awa, Mads. Ang pinakamartis sa itong barangay na buntis. Ay, gaba na niya na, Mads. Ang kapait pagid, Mads. Mapag-iba na. Hoy! Giliba ko ninyo! Masipaon ta mo ron! Ah, murag dako pug tiil. Kamu ba? Gusto kayo mo mahimantay? Marabaya mo mga tarong! Grabe sa'yo, makag nagtapok ng mga marites, oh. Hoy! Pagtaro na ha? Usay marites! Oy, Ante Alma, may buntag. Sa'yo man lagi gisapot. Alangan! Sa'yo kayo nagtapok ang mga marites, oh? Hoy, pag sure diya, Ate Alma. Pagilom dira, ikaw may pinakamaritis diri ah. Agoy, ikaw man day pinakamarites diri Ate Alma. Hinamda! Sipaon ta karon! Da, isog man kayo. Tay, taysa. Brag dako lagi na imtiyan. Alangan! Buntis lang ko! Lisod mo kayo gamay na kong tiyan! Da, mabuntis ba day ka te? Abi na kung minupos na ka. Pagtaro ha? Ganina na ka ba? Ay, joke ra bitaw te ay. Mulakaw na lang ko, basig makuhaan pa ka ba? May pa! Maestres ko nimo! Grabe, dyan nagbaba sa ti Alma, oy. Yung anak na na siya. Daan pa sa una. Oy te, yung buntag. Oy, may buntag, ipasapot lagi ni mong tiguwang. Ay wala na te, oy, niagi ra ko. Te, tiguang daw ka anak nila. Kamu ba? Nakaloko na mo ba? Wala mo kaila kung kinsa ko! Kaila ka ayot te, oy. Tigulang na marites. Hilam diya! Nangabi kang lalaki ha? Nah, bahala na mo di oy, mulakaw na ko. Basig madamay pakuanan yung kalaki. Agay! Agay! Mads! Tabang Mads! Hala, nagbati na si Telma, murag manganak na ni ba? Da, bahala ka diya, oy. Paningkamot ang imo. Mads! Tabangin ko, Mads! Hapit ako mga anak, Mads! Tanawa ra, di una pa mang chismis. Mads! Tabangin ko, Mads! Hapit ako mga anak, Mads! Mads, tabangan na na to, Mads, hinuwi kayo. Tara. Dali, Mads! Mads, mga yung tagtabang, dili man takabalo magpaanak ani. Tuwag ka sa payat ka, basi kabalo to. Yat, tabangi me, nanganak na si Alma. Nah, nagbati naman day marites oy. Di ko kabalong panak ana oy. Adto lang diri ba, alalaya lang me. Ah, tanawa ra. Sige, kutate, kutate. Sige, ti, utong, ti. Ti, nagawas ng ulo. Ipa. Na, mauta man din yung bata ah. Asa man ni naliwat ti. Ayaw mo ingala sa kong anak ba? Nah, usa man imong anak ting nga perti manggabaya mo ra magtiana. Ayaw na akong anak ba? Tanawa oh, sus, Ginoo ko, may pagway anak. Perting bati ah, liwat sa imo. Sige! Gargarahin yun na! Ano di ay? Patay ti, unta man eh. Hala, patay, charap. Dagan ti! Kailangan mo tayo, mamiyakan mo. Bibi. Sa kadugay-dugay nga panahon, nakauyab ra jud sa Ate Alma. Grabe, sweet man kayo, labaw pa man sa mga batanon. Bibi. Hinay-hinay ra bibi, tanaw na damag nun ka. Bahalag madamag ko, bibi. Basta ikaw masalo. Ah, grabe ka sweet oh. Abi na kung sa pelikula ra na ako ni makita. Ato na ta bibi. Tara, be. Kunya bibi, ako muna sa kusi mo ha. Ang bibi ha, makita ka po ugma. Uy, problema na bibi, basta ikaw. Ya, atas ako. Lutiyas akong guyab, boy. Hello, Mads. Naay naghatod kay Ate Alma lalaki. Ah, basig habal-habal driver na, Mads. Mas maayo, Mads, atong pangutanon. Sige, Mads, tanungin mo. Hoy, Ate Alma, tigunta nimo tong naghatod. Siyempre, akong laki. Hala, sure ate Alma, oy. Agoy, malandi ka pala. Mag-inom niya, pakot sa karon. Makauyab pa dai kate, abi na ko minupusal na ka. Basos ka daan, basos ka daan. Abi Ate Alma oh, sayo makigisapot. Hay, di mo tino, kay nakauyab naman ka. Siyempre, gwapa man. Da, ginuog ko, naginigat po ning tiguang. Nah, tanawa ra. Gisugog po dahil siyang mga kauban nga marites. Kuya lang mo, kay di mo kauyab. Ante Alma, may asim ka pa? Mga basos mo, mga basos mo. Ah, wala akong paki sa'yo. Uy, tama na Mad. Sa photo na ng tigulang ron. Ay, ate Alma, tigulang daw ka, ingon ni Dad. Pag-inom na dan, daka ba ang laki? Oy, Ate Alma. Nabalitaan na ako ba? Nanam day kay uyab karon.
Siyempre, ano mo mga gwapa? Ah, grabe ate Alma, oh, mubiga pa day. Siyempre, dili ko para sila ha. Dalagang kuwang. Hoy, pagsuy lang di Ate Alma. Grabe, sweet kayo mo si mong uyab, tiba? Ano man yun sa may gugmaay. Sure ka nga, nagkahigugmaay mo. Alangan, kaluya sa kuyab. Sure di ay, loyal di ay. Awa na nabi, kasapot bang ka? Ay, nagusik sapot-sapot di ate. Kay malabuan pa na imong kasapot ron. Kung makita ni mo imong uyab. Nga naman. Charo, wa jud ka kabantay sa imong uyab. Turao. Bibi! Hello, Mads. Bakla man na yung laki. Tanawa. Imong baby, nanay laki. I love you, love. Ah! Mga ahas! Tuwa na Mads, nakuyapan. Deserve! My loves. Mami Jean! Anak ko. Bibi Alma! Darling. Tugay, nakawala ko kang tao! Boss! Sakay na! Diri lang! Kay di mas kang dako! Oh, dadala man lagi mo tanom lang kay triplanting! Manguyab mi. Da, isuga oy! May ipang tanom manubo! Kamu wa town! Alam niya! Bago tayo karon! Wala. Wala. Padapin ko. Basik! Na, orat! Da, isuga sa mga migas oy! Bantay bitag manakay mo niya ha! Op, tayo sa pre. Ngano man pre? Ako si Lalin ha! Way mo ilog ha, ako si Alma. Imo lagi si Alma. Basta walay mo ilog sa ako ang Jean ha. Testingin niya ilog si Dan! Pag nabayon tamaan eh! Imuha na lagi na! Kay bagay kayo mo! Mayo, magkisinabot ta. Tara na, kay hapit na mo gabi eh. Tara! Let's go, asa man ipadulong ni mga gagmaya ni? Sundan ko ni be. Ay, namisita na yung mga kagwang. Wow naman! Samning isa, nagdalag saging. Magnanom mo diha. Napay isa o, nagdala pa yung lubi. Mami Regine! Where are you? Ayo, my love! Uy, my love, unsa man na imong didala? Lupi, my love! Para sa imo ha! Unya, unsa man ako na? Itanong mo na imo, my loves! Unsa pagtuon mo sa ako magsasaka? Bibi Alma! Hala, akong baby. Naman na diha oh. Ang swerte nyo naman. Bibi, saan mo gidala? Saging bibi, para sa imo ha. Kanagsagay mo imong gidala. Basta saging labing. Hala, kaswit sa imong bibi Ate Alma, oy. Siyempre, gwapa man. Darling Lalin, I'm here. Uy, darling. Darling, nakoy bulak para sa imo ha. Hayang lalin, oy, bulak man ang gihatag. Siyempre, ano, kalab ni Rudy. Sinuja, darling! Woo! Gugmang ginagmay oh. Bibi Jean, my loves, nanako dire. Oh, my loves, nandyan ka pala. Oh, siyempre, mamisita ko nimo. Nakoy dalang bulak. Ang sweet mo naman, my loves. Mami! Lagoy na laguma! Para pilit atong gugma! Bola lang yan. Na-sweet ba ninyo, oy? Apo pa. 5 ka bae, 5 ka laki. Ano? I-partner juday. Padayon na, siguro mi diha oy. Ganiha rami nagtindog dili ba? Ali, dayon mo. Tana pre, sulon na ta! Bibi, my loves. Mami Jean! Anak ko. Bibi Alma! Darling. Kasi mo my love, itanom niya! My loves. Bibi Alma, I love you. Let's go. Piti aman sa chika dia ah. Maapil kung pamisita be. Kaba man kayo mo nga, kabalong natug pa ta. Pwede ko na, kaya naman na misita. Mama, bisag tiguwang na, mubiga pa. Ayo, Telma. Di mo ning anak? Ako ah, nga naman. Ay, mo din ang anak Telma. Total nga daghan magnamisita diri ah. Maapil lang pug ko Telma. Okay naman. Kini. Tugay, nakawala ko kang tao! Tisa ka nung dagan-dagan man eh! Tabangin ko boss me. Di ko kuwak. Tara, tara, tara!
Ako ba na kagwakwak ng lugar? Ay, dali na! Uno na kayo! Boss! Salamat kay boss ha! Kay tuhod mo, naluwas ko! Boss? Ayaw ni mo tiyoy, daghan na misita sa imong anak ba? Sabihin mo Mads, anak mo ako. Pahilam dira. Te, kung ako mabala si mong anak, swerte kay siya. Kung ako mayab si mong anak, te, tarang sweldo na ko ihatag siya. Ay, sa karon te, estudyante pa man ko. Ako matag si mo anak. Isa akong pagkaluya lang jud. Dugay kayo mo dong ba? Tama na si Kyo. Tura oh. Na? Mads, naitulong ka lalaki. Uy, mo na may bisita sa akong anak ba? Swerte ang anak mo Mads, oy. Ano man dyan na, basta gwapa ang anak. Ayo, te. Permission to pamisita. Hala, mamisita gid ay Mads. Te, ako sad, te. Te, apil po ko te, kami tulo. Ano mo dang? Dayo mo dang! Uy, dayon daw ta pre. Ako una ha. Ay, grabe. Estudyante ba gani? Wala respeto sa senior. Kamu ba? Wala mo respeto sa kuha. Ako una. Hoy, ay paglalas, isa-isa lang. Sus, pasalamat ka kay estudyante pa ko. Siya lang po na, pre. Haya-haya ni mo tiyoy, daghan na misita sa imong anak ba? Sabihin mo Mads, anak mo ako. Pahilam dira. Pareha tang edad, si Paon ta karon. Isog ka man, oy. Dinya mo din pre. Sinusuko na ba? Na, te. Kung ako mabala si mong anak, swerte kay siya. Kaya naman dahil dong. Alangan, kaya may kinakuprotektahan na tong nasod. Imong anak pa ka nga naginasara. Na, agtuwa na te, kay daghan kay nagbabae sa bukid. Uy, pagilom dia ba? Bulabog mo kay ka. Ay, nagkalampag da pre, kay tinuod man ha. Na, daghang malikang babae dong. Na, ay tuwa na nila, te. Di mo na tinuod. Mga professional man na misita sa imong mga anak Mads. Ay siyempre, gwapa mo tang anak. Kung ako mayab si mong anak, te. Tarang sweldo na ko ihatag siya. Hala, ay sa akong anak no. Na, ay pugtuwa ning siman te, kay taga-dunggo sa barko. Na, daghan kay nagbabae. To, sa kuwate. Sus kanin dua. Layo ka ni skuha. Ikaw dong, usay kaya nimo dong para sa akong anak. Ay, sa karon te, estudyante pa man ko. Ako matag si mo anak. Isa akong pagkaluya lang jud. Kay kanindua, daghan man kay nagbabae. Ikaw ba? Pililimpyo kay ka ba? Ay, namog kalampag ya, kay mo man tinuod. Sure ko, te. Ako isugton sa mong anak. Ay, to na, te. Sure ko, ako isugton sa mong anak. Siman pa. Gwapo pa. Eh, pag sure ya, gwapo lagi ka, pero daghan makagbabae. Ay, tuwa na te. Taysa. Asa di mo anak, te? Bitaw Mads, asa imong anak? Bitaw, te. Asa mo anak? Pagausa na yung anak te, para may balaan ba kung kisa yung pilion. Na, dugay kayo mo dong ba? Ngano, de, te? Tama na si Kyo. Tura oh. Na? Pre, una na me. Mats, manday ta sa una sa ROTC. Let's go pre, naunahan pa ta sa sikyo. Nagawa niyo sugan oy. Alangan, te. Naman may kwarta. Ang ingay mo naman. Bakit? Ano pakialam mo? Agisan kita lang buti. Hoy, papila ko ninyo ba? Maunang biyaan ka, te. Imong pamilya kay pangit. Kayo kag batasan. Bakit batasan? Patay, gatagit. Pilay ito nga nato ni Mads. Tuara, nagsugal na pod. Gis. Ang special 20. Ang tungit 15. May pang tongit, pero pang palit o bugas, wala. Ginadmay lang god. Pero sige lang, sugal ginagmay ron gyapon na. Hoy! Mamata na mo! Oh, tuara na po chismosa oh. Kada ko ikismes! Maghatod-hatod na po dig istorya. Ang anak ni Jonah na buntes! Hoy! Masugaron! Nakunsa na po ka diri, Ate Alma. Sugal na po mo ba? Ayaw na pagbuti. Ang iyong mga bana, kabalala! Otro man pututi mga sugaron. Tuara, gidamay na po ang nagtungit. Mao na mga pahit mo! Masugaron mo! Ba ni mo, ti, ha? Tama na dan! Dahami kang lalaki! Uy, pag sure lang. Agoy, daghan man di kag lalaki dan. Shubi. Ako pa ninyo! Papili ko ninyo! Paghilom di, ate. Paghilom ha! Ba, jud aning Ate Alma oh. Wala man gay kapang palit og 3B. Isa pa sa kuha! Wala ko ibet! Te, kana gani imong isugal, ipalit na lang sa lumpas. Pagtulong sa kuha, tiguang! Nagawa niyo sugal, oy! Alangan, te, naman may kwarta. Ang ingay mo naman. Bakit? Ano pakialam mo? Agisan kita lang buti. Sige! Huwag mo kabalo! Balas pila akong anak! Unya, unsa may labot namo? Te, pulis yun di imong anak, te. Oh! Balas man dyan! Ang awara, naginambog pa jud siyang anak nga pulis oh. Kinain imong anak, no? Kasi kinain! Alangan, ikaw may iro. Bastos ka saan! Bastos ka saan! Sige, palabig ka sa kuda kay mga high blood, mutukar na pud na. Banaan ni mo di ati oy. May pagbuli ka sa inyo ate. Hoy! Papila ko ninyo ba? Ti, kana imong baba ti ba? Maunang biyaan ka, te, imong pamilya kay pangit. Kayo kag batasan. Bakit batasan? Patay, gatagit.
Tanawa lagi ba? Tama mga bulan! Hello sir, ambulansya na eh. Mga yung tamig-tabang ba, kay gitabang diri ah. Ang yun yung mga sugarolo. Wa jud gitabangan si Ate Alma. Ay, nanam di ambulansya day. Stoy, tabangin niyo si Ate Alma. Patay pulis! Na, pulis may pagdungog. Matay, wa mo ko'y kauban maligo diri bay. Di ba ako kabalumlangoy? Ay, okay raman day. Kay dagan man ang aligo. Mga chicks pa jud. Kini, magpaduding lang ko ani. Dam, pwede mangutana? Unsa man sir? Taga diri ra mo, Dam? Taga Davao ba yan ni sir? Taga Davao. Sige sir! Ako nay, taga Tagum. Maligo ka diri sir? Gusto ba unta ko maligo, Dam, pero di ba ko kabalumlangoy? Ay sir, lalom bayat diri. Lalom day na diay. Oh sir, lagpas sa amo. Na, malumos jud ko ani. Sir! May pang bata nito oh! May pagdito lang ko no. May pa sir, di ba ka kabulong mo lang oy. Dirian lang ko kay masip ako. Kini kay taga tuhod ra safety ko ba? Sa maning tawhana ni nga. Kataas nga tao diha man sa pambata naligo. Sa maning tawhana ni nga mo magway buot. Matay mabaw ra man jud kayo. Oh, nireklamo na oh. Ano diha po ka? Di man ta malingaw ning style ani. Okay rag mabaw. Di pud nga nga taga tuhod oy. Boss, lifeguard ka dire. Boss, lifeguard ko ano man. Pwede mangutana, boss. Asa man na? Why lalom-lalom dire? Perte man yung mabawa. Na boss. Dito? Asa? Dito ba sa mga babae? Ana man sila nga lalom daw kay na diha daw. Kisa may nag-ingon mo? Kanang 5 ka babae oh. Buang. Diha ka ng utana? Tanawa. Buang na.